sasakyan natin. Ah, nanggawas lagi sila. Asa mo? Pila, bayan nun, day. Pila. 177. Happy birthday na! Cha, grabe na naan. Tama, di buroni mo na? Malakos ka ba? Sa may tumbanin doon na. Happy birthday to you. More blessings to come. More birthdays to come. Stay cute and pretty. Naway paglubad agkagwapa. Bisag sige birthday pero murahin huwag nagkabata. Sana all love you na. Happy birthday! Hi Nana! Happy birthday! Pariha man day tagbuwan. Matuganay pariha ta mga gwapa. Bitaw. Sunod tag birthday. Pariha tagbuwan. Happy birthday. Anja amping ugampo sa kanunay. Arang yampo nga kuan tagaan kag majong panglawas pirmi para makakumbati pa. Makasadsad pa. Oh guys, ang nagong tao sa timing di amis kuan. Ginoo ko. Mga dagbata. Pa naligo, pa mo magaligo. Oh, ang gawas. Kuy naman. Tapin yung down. Klaro kayo sasakyan natin. Ah, nang gawas lagi sila. Asa mo? Pila, bayan. Guys, so dapat na tagtaon. Gawas paglino. Na. Hi guys, good morning. Karon kaya naghandag ko kaya manok, sibok na manok. Yeah. Kay karon kaya mo karon mo birthday ni padung sibok. Ang sinagawan guys. Pero mga taon ning timpla guys kay pagkakalamansi. Ninja. Kaya bitaw sa Pedro nga kuan tuyo, lamian man ni. Ninja. Kani sili man si. Ganahan man sila og kuan, hanghang. Hi guys, nagay ko sa grocery. Ipeta na sa luxury hotel. Bili na nito makot-kot. Wala sila o andaman na o kaning makaon ka nang ulit. Dali bitaw kay buta kay boss panahon. Istakan ko nag-diaper oh. Napa saya diaper pero haras janggi istakan o daan. Biscuit, sito. Thank you. Ay, sino ang ngwa? Fitness diara na in case nga kuan kananay way disod ba yung kaluto. Sino na Tiga di ay. Kaluto gali sa kanina. Ha? Kaluto kay sa itlog kanina. Di ba kay akong dito?
Hi guys. Yan nami. Mali among sakdan. Dagan-dagan nami sa among boarding kay awahin nami. Kami na lang maghiwat. Tiket eh, ano yung tiket? Hi guys, yan ang Cebu. Wala. Maxim. Ay, si Maxim na pwede. Mag-itom? Ay, hino ko na itom. Pag-printing. Ayan sa. Ang daday. Kamusta mo? Natog na mo? Opa, kaya ako magani. Ako sa misidan. Wala ako nag-utot ra. Yan na may Cebu. Utot ra mo sibo? Ano? Yan na pwede. Ano na ka kanya? Ah. Jugay. Travel. Birthday mong nanaog ma. Ah, Nabuntas pa si Mim. Nabuntas nagsuhan lami. Sige lamang kaguan. yan ang utot. May tumagsil sa adlaw. Marag dagodag ka gano'n na. Dagmay ka doon di asin. Wala nga mo gano'n. Inasin. Di ba isa? Nagutan din may. Inasatay. Nitawag ko sa abogado dito sa Iligan. Wa maday kunoy kuan. Wa maday kunoy. Nag-hearing ganina. Diyan police nga investigator. Wa kuno mo abot. Tapos po na po. Ang gina sa attorney nga mga anak ko diya karunson si Mana. Sa macho kay aron ka. Kuan ka na papangita na kung itong testigo o di mo sugod testigo. A few moments later. Happy birthday na! Na guys, kinalamian, kanan. Okay, greeting si Purami ba? Happy birthday na! Cha, grabe na naan. Sama di buroni mo na. Manakos ka ba? Sa may tumbanin doon na. Happy birthday to you. More blessings to come. More birthdays to come. Stay cute and pretty. Naway paglubad nagkagwapa. Bisag sige birthday pero murahin og nagkabata. Sana all love you na. Happy birthday. Tara guys, semangat nanta. Hey. Atas biskuit guys, atas biskuit gitu. Jangan sedih sama gue. Hindi pa dugay. Sudah sempat tabang ko na mabot na ito. Yan taglaw nagkuha ng lahi. Sa zona na kalito. Ang bilasan na. Bilaan ka ng kuhaan na eh. Ha? Okay. Nasa ka ba sa suwa? Nasa ka ba? Ano na pinabutak-butak din? Nakakuha na ito. Ano man? Apa? Teka. Sakto na na. Matag na mampus. Ha? Mampus. Uy, daghan naman na. Upat ka panaksa na hurot last. Ha guys, tikapang ganyan ang. Amin, amin.
Gamay lang kayo day. Ito na na eh. Uy, kadaghan anak. Ginoo ko. Ito na na. Sipulin day. Bismillah mas pulin. Gusto nila mga daghanan na nanay, tiyo ba? Good morning. Hi. Bismillah mas pulin. Ah, grabe po kadagan ba na? Ayaw po nagot doon na. Noo ko. Na ha. Ano kanila yung luto namin? Michelle. Ang saan mo babayan sa oras ron ha? Bangko magkaka. Nga. Asa di ka? Uy. Wala ka kaya ka si. Wala Tuan naman. Hindi Miswa. ka ni miswa lang ako. Ito sa di ka. Hulog kami. Ang sarap. Apaan? Alam mo, patilaw kong kuko na eh. Alam mo. Isang ba na? Tila lagi. Gamay lang, good ka nang asay mo. Ko digulo ka mana? Gulo ka ba? Ha? Bahaw. Ay, Grace, mahal Grace. Wapa ka magluto na? Para pa ni tabang ni mo na? Saan? Sa katanggaw. Kani dahil, tatlo na dahil lang. Walang kan sa katanggaw, kung giri lang. Oo, makabutong ako, manakar po. Bude, malagi yan. Susunod ang gin, ano mo? Sigurado ka. Saran ka mo ko. Ang okay, may na dyan, tanaw dyan, pinanggal sa kang nana. Ha? Ano ba sa mataran ka mo? Hi guys, tira. Yan na ang kuan. Bira sa dagi dugo ka bira. Saan bang bira ha? Tato din minsan dyan Marco miswa dia. Nalami ang miswa ni Nana. Tubig ni mo? Idanim mo tubig? Pajong di na? Yan, dami guys. Dugay tas bangko dai. Dugay tas bangko. Dugay tas bangko. Parang dito sa. Na! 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 Subscribe TV biar bagi ay. Bira. Dagan mo ka. Asa day? Ito na, ano? Oh, si Nana ra guys. Parang bisiyag panghatag. Kasi niyan hin. Parang bisiyag panghatag sa isang birthday. Ah? Hatag. Grabe. Kuha na ko no, tulog na kakawa na luto. Tulog kakawa na luto guys. Nga na isang birthday kay pang
panghatid tarang mga inchikat dan. Ilang pa rin tira po guys. Pila edad nana day? Pila edad din nana? 72, 73. Kani may ang dito nun ha? 70? 22 or 72. Ag dihot ni nana ginomura pag 30 buyag nga guys. 70 plus na. Pero grabe buyag guys. Sana all jud ka ladura ni. Sana all. Ladyo ramig nilihukan. Muna ilang kaliwat guys. Mura pa natin edit. Guys, doong daming bangko ron. Bernice ro guys ha? Oh, Bernice. Ano yung doktor nila? Sakto ba, doktor? Apiti ba? Oo. Pwede na yung tayo siya ng sandok. Ina na pa rin ang danza day. Si Hunter. Guys, padong na miss on. Ito din may bangko. Nakakuan siya kasi. Ano sa kamuli? Ikaw mo uli na ka. Ano sa baka? Magusa ka. Daghan na po. Padungman mo buto ang taal. Oo, tay. Padungan butan. Sakto yun. Sakto ibuto. Ika na ba sa amin? Tustos. Day, baba na mo. Di mo ang bitaw. Nag-alert bit na tayo mo bukong lain. Sige. Yung matatugikas ang buko. Dili lang. Kanivera na ni mo day? Opa. Nakay sincere. Pila? Pila ito? 108 ma'am. 108. Ah, okay. Kasi di na do. Kasi hindi yung nakait diha. Yung gidi subok ba? Wala lagi. Nabuk ni siya lain. Thank you. Vlogger dress ma'am. Oh. Ya, sada. Magsagdan sa ko ay. Oh, okay lah ini lang. Third floor siya no? Dahil close. Dia ang bago na sarado. Ano ilas dyan guys. Ang buk na dalo na kaya kinamang nakaswam ko. Maba ni? Ayo. Hello. Si Miming. Si Pulin po sige po please. Ayan na lang. Tawag tayo sa kamin. Gimis to ah. Uy. Inas na natin happy birthday. Wala daw Eh, happy birthday ko Ming. Eh, ay, saan ka mo? Tira. Wag mo kang dason kayo. Ano tabang ko? Bubuksa ko. Linggo din na na mag Hindi na sure ka? Di na niya? Well, di saga na. Ha? Di na. Kasama ni? Hindi pang basta nga nadalhin ko na sila. Pero wag hapon eh. Siyempre ka pa pero diyan na mag-lig na. Linggo Isa kasi. Yung hasang taron. Guys. Ay, ba? Hindi ko kumulupad. Ipasa tayo sa day. Pagkasabag nga. Okay, sorry me guys. Ulit sumibang ko. Puti nga ba? Taxi na lang tatay. Amo sa pag wa ni mag dito sa bukri dito punta ka sa kano. Yan makang nanglakaw sila. Mimi, ano dako nag-usa? Ming. Asa nag-usa? Pagkahinag. Ah, dara. Birthday na, hindi si mong birthday karon na. Ang inaot ko nga, kagahan pa dyan. Ate Jijin. Nga to greetings. Ay nana, happy birthday na, hindi si mong birthday karon na. Ang inaot ko nga. Ay, kaya sa unin na rin, mimo ni agda ni Las Tunjan. Ano nga. Ay, gisosi guys. Tapos dino. Third floor. Pagdagpad ka building. Pero okay na sila.
Namis taxi guys. Bilog. May taxi. Ang grab me. Bayawan ko tas. Bidling na ang video at ang atuan day. Ano mas tubos? Sa Bohol, taga Bohol ang gud ni. Des paglinog kay kusog sa Samoa. Bohol. Taga Bohol dito. May taxi. Mura to no, kalita sa siya no, yung harapod. Maagi ra. Kapil na to, dagan mo ta. Dagan man ko sa magunong siya. Pagkuhan na to. Unong matato mo itong apil ng 1 fee. Naka sa kuan, naka sa taas. Oh guys, ang nagong tao sa timing di amis kuan. Iman kung ba na ko na pa klase ni ipang klase. Binuo ko. Mga dagbata. Ano pa yung naligo? Wapa mo magaligo. Oh, ang gawas. Kuilawan. Tapin yung itaon. Klaro kayo sa saknat. Ah, nang gawas lagi sila. May Asa video. mo? Sige, pa tayo nag-biko. Oh. Gawas paglinog. Na.